Dili ba ako mo eskwela karon ha kay wala may klase. Unsa may klase nga lunas man ron? Wala gani daw klase no kay gidugo si teacher. Unsa kuning sa gidugo? Ah, basta oy, wala may klase. Bantalan jud nang ati ka ha. Ning tuog yun si ate bay nga wala may klase, pero ate ra, magdula-dula ra ko ron. Oh, gwapa na baya jud kayo ni akong Barbie doll. Akong gibugkutan. Pariha na mi oh. Nakabugkot. Tapos kini akong sakyanan nga dragon, diri asya magsakay-sakay. Kay maglaag-laag man mi karon mangita mi kadula. Adto ko sa unahan be, dito ko magdula-dula. Hoy, classmate! Kinsa man to? Ay! Ikaw man din, Aberto! Hala, wala pa lagi ka nag-ilis. Malate yung kado. Ay! Dili manggugong mo eskwela karon kay gikapoy ko, oy! Kanang, Berto! Ayaw usaba ba kay madunggan ka ni ate? Niingon baya ko ni ate nga walay klase. Manang ayaw pagsaba. Hala ka, makasabaan yung ka ni teacher nga na-absent ka. Dili lagi! Pantay magsaba ka ha? Masumbagan jud ti ka. Ikaw ra baya nakabalo. Bahala ka. Dula na ko balik be. Agata, ay nagpalayo ta minuto ta karon. Oo te, naara man gugud diri sa gawas ng dula-dula god. Aw, ayaw yung palayo kay mga ona taron. Lagi, tagsara gani ta magdula-dula kay puro ra eskwela. Gwapa, gidaan niya akong manika. Oy, murad judog ako, bay. Gwapo pa kayo ni iyang sinina, oh. Tapos kaning pink-pink diri sa iyang liog nga style. Nindot kayo, bay. Dato-dato, jud. Karon pa jud ko nakadulaan og ginaani ba? Kay ug wala ko gisugo niya ti padala og 1K. Aw, dili ko makapanika, oy. Agata, alina. Kao na. Sige, te. Nahabag ang ate ni Agata dra, no? Istoryahan ako to, bay. Kay suko kay si ma'am siyang mangod. At tuon ako, be. Ayo! Ayo! Huh? Kisa man ron? Ambot lang, te. Basig bisita nimo. Kaysa ha, akong adoon. Oy dong, unsa yato? Kanang, ikaw ate ni Agata, te? Oh, ako. Ngano man di ay? Kanang, naanta ko yung istorya, te ba? Oh, unsa man na? Ala, lugutan gid ani ni Birto oy. Isumbong gid siguro ko ani niya ba. Si ma'am, gote, suko kayo. Kay wa na eskwela si Agata. Ha? Wala man daw sila klase. Kiduko man daw yung maestra. Na, nag-exam ang ganimit, eh. Kinigod si Agata. Agata, ali lagod. Unsa man te? O saan gini ka tinuod? Nga? Hoy, suko biya kay si ma'am si Buwado. Wa ka na eskwela. Ipakulte yung ka, ugma. Oh, tanawa ra. Unsa man ka tinuod? Oh, karon, di ka mo tingog.